Naangol ang 12 ka mga tao human nalimbuwad ang ilang gisakyan nga pampasaherong multicab sa Lapu-Lapu City alas 7 kagabi. Dihang kalit nga miswerve paingon ini ang usa ka pribadong auto. Si Juan Mirondina sa report. Nakuha sa CCTV, makita nga parehong nagsubay sa lane sa barangay Pusok paingon sa barangay Litan ang pampasaherong multicab ug ang usa ka pribadong auto. Apan kalit lang miswerve patuo ang auto ug napipit ang pasaherong multicab ngadto sa gutter sa dahong nalimbuwan. Naangon ang driver ug ang 11 niya ka mga pasahero. Upat sa mga pasahero, mga bata nga nanag-edad og 2 anyos ngadto sa 9 anyos ug adunay usa ka senior citizen. Matod sa Lapu-Lapu City Police Office nga minor injuries ra hinuon ang nahiaguman sa napo ka mga pasahero ug sa driver. Samtang gipaabot pa ang resulta sa medical exam sa senior citizen nga gituhuang adunay fracture sa iyang lawas. Ang standard operating procedure ug yung nanigdaghan ng biktima, then di pata ang under observation tanan manang to kuan isip ato lang siya i-detain considering na amo siya magi at fault. Siya may ni-serve manang tan-aw tong CCTV nga siya may at fault. Matod ni Torres, ni pasabot ang nagmaneho sa auto nga may gilihayan siyang motorsiklo, hinungdan nga ni-swerve siya paingon sa multicab. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa nagmaneho sa auto apan wa kini maabti sa mga sakop sa media didto sa custodial facility kay matod pa temporaryong gi-release human makigsettle sa mga biktima. Murag naay settlement nga giandam ang abogado ani akusado naron sa detention. Kung possible, masettle niya ang tanang 11 to include tong multicab o ang katong driver, possible, dili siya mapailan o masettle niya. Uban ni Godfrey Rilien, Ogrod Prado, Juan Mirondina, Balitang Bisdak.